Okay, banag-banag kining atong doktrina ba kun dili ta magtuon di gyud nato masabtan og ayo. Nganuman tungod kay naay atong mga igsuon kung atong pangutanon, mga sister, asa man mo paingon tay magtubag at tumis patay magampo muna ni ron ang patay na hinuoy mo ampuan. Ang tinuod igsuon, ang patay dili Dios, mo nang ang patay dili nato ampuan. Ang kalag sa namatay mo'y atong iapo ngatos Dios nga kaluyan unta kay kung pananglitan man god ang kalag sa namatay kung dunay gamay man sa sala unta kaluyan sa Ginoo mo na atong tuyo sa atong pagampo nga ang kalag sa namatay unta dadon sa Ginoo ngadto sa langit. Ug unta kining atong doktrina atong masabtan pag-ayo kung kita magatuon. Mo nang awagon ko kamo mga igsuon mga kabanag-banag nga ang doktrina sa simbahang Katoliko atong tunan og ayo aron ta maantigo ug aron ta makatudlo sa uban. So morning kining gihimo nako karon nga pagpaambit ninyo usanis akong gihimo para makatudlo ninyo mga minugbo laman nga minuto ni siya para dali ninyong masunod ang mga bamaagi. So yun ini. Ang Dios mo ay atong ampuan dili ang patay kay ang patay dili Dios. Magampo ta sa Dios alang sa namatay nga unta kining namatay pasaylon sa Ginoo sa iyang mga salang nabuhat kung galing kung do naman og galing. Kay mo nay giingon sa Ginoong Hesukristo sumala sa Lucas kapitulo 18 bersikulo 1 nga pag-ampo kamo kanunay. So mo na nga iampo nato ng kalag sa namatay nga unta kaluyan sa Ginoo ug dadon sa Ginoo ngadto sa langit. Ug walay mabasa sa Biblia nga bawal iampo nato ang kalag sa namatay, walay mabasa ni ana. Kay kun dunay maingon nga bawal ang patay iampo ngadto sa Ginoo nan lami doklon.